sa tanang butika, sa mga butika rin preta. Okay. O ako sila ipangumusta ka dito ba si Kuan di si Yuluti diha sa Cagayan de Oro City. Yol, kasi kayo makita na sa usab na pohon ha dari sa Midillian. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Thank you usab kayo Yuluti o mga kabanan usab niya. Iyang mga sakop. Okay, salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw. Okay. Ang suwat ang pagkaroon na tawag-tawagan ng pagtagal pinadakin is usa ka lalaki na napatago lang sa nga iyas. Kanuna lang inikatago yun, iyas. Inigibatan ng dua sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Iyas. Doon na yung mga tao nga sobra kayo katapulan o tungod sa katapulan gahi kay suguon moros yusi. Unya, og kini nga akong asawa para na ako mao ni ang pinakagahig ulo. Ha? Pinakagahig ha? Gahig yung kina ang katong gahi padadaba mo to. Pinakagahig ulo gini akong asawa. Kun nga nung problema ako ning akong asawa nga pinakagahig ulo ha. Ingon ini ang mga panghitabo. Usa ako kahuhamtong ulit daw. Adlaw gabi pirming pusto raw. Ning buhok kong pinapilit kaayo. Pinamadahan kanunay og tanso. Pinalansa ang akong pulo. Pinatikik ang lapad kong kwilyo. Apan migo sa chicks ako. Dili magyud in town ka mao. Inig atubang ko kang inday. Ang dunghan ko murag mo ka. Gay, ibis ka gugma ang akong ibunga. Nakikistorya nga tinoon ko o gubat. Si nanay ko pagka-apurado. Sige bagulbol nga wakas ay apo. O saon man di ka mao. Hangtod karon wa ang pagtaon ko'y trato. O saon man di ka mao. Kakaedan na lang 45. Trang-dang-dang. Ayo! Kisa mo nun? Bayo! Day, nananang tit, day, Patreng! Day! Bayo! Day, Patreng! Oh! Nananang tit, oh! Lagi ka diyot sa oy! Bayo! Kadiya, tuwata lang, bay! Nanabay, padaw na diya! Bayo! Oh, lagi! Day, day, taos gawas, day! Naitaw! Basta sabaan, tawa na. Kadiyot sa lagi! Bayo! Kung ayaw pagkuha, di ay, pero ando ni kanahan ay. Naitaw! Pagkuha, di ha! Ito, ito dito tao, kau! Oh, lagi ka diyot sa god. Uy, naunsa man ni siya. Naitaw! Hindi na pagkahak mo yung tuha na. Patreng! Naunsa makasigib lang ang tandaw niya. Tuha ito dito. Ahak di ka kong atawa ay. Pre! Bayo! Ay, dyan na ka! Hindi ako kag maayo. Naunsa maka. Sarili. Hey! Unsa? Ay, Ang ganun gambano yung mga ko, ha? Ha? Ikaw mo din niting? ano eh? Ikaw mo din tanahan na ka? Ang anak mo din sa sa kusilingan. Ano sabi ito yun mo dong, ha? Ay, may guba nga rilo na eh. Iya, tawa ti mitaro na ka. Ha? Wow, uy, pulo sa taon ni mga ayaw ning among relo taon ni goba. Kamaayo pa ning relo ha, mahalo pag gigali ni. O saan ang oras diha na eh? Alas 8:20. Ah, salamat na eh. Ngutan na ako kung saan oras. Ama! Alas 8:20 na! Bungot sa ito, gipahimo na ba ko orasan na ning mga kanahan din eh. Ay, na mo balik kong mahalong! Gumpara na ako nila, ibunan ko na! What? Di ba ta? Dako lang lawas may buot. Kisa din nangita dong. Say ko yun di ato. Nag-unsap ha? Unsap di ka diya ha? Dugay kay lihok diya ha? Napa ko gibuhat Good gud. sa igbuhat mo. Nagduha kog ML. Huh? Di man gud mabiyaan gud. Ilong do imbil. Di lang yung ka magsugo ha? Sige kag duwa diha. Paglukan ka dito! Nakanahan na ning akong asawa taon kining nagduwa-duwa ang cellphone tungod na nang games nga ML kanang Roblox. Nya pero wala sa taon ako lang siya ipasagdan tungod nga hangtod nga di na hinuon taon makig. Di na mo trabaho sa bahay taon ba tungod ka ng cellphone. Unya. Uy, Mari. Ayaw na anang ML, Mari. Uy, naibag uron, Mari, ay. Nga malingaw dyan ka, magkakwarta pa dyan ka. Unsa man Mari? Nagkasuway na ka anang scatter, Mari? Ha? Scatter? Oo, mapanay usuron, manibag o. Kanang ML karaan naman na, Mari. Uy, ML. Ang bag uron ka ng scatter. Mao ba Mari? Tudugin sa kuno ko anak Mari. Oo, sure kayo. Tay, ato ko day. Anak kong baon ha.
Oy, Brilma. Oy. Musta ka? Oh, Nakaitsa pre. na ka? Nakaitsa na ka? Oh, pre, akong gisuroy si Mari Ano ba? Patrick. Kung sabi mo din eh. Ay, mag-Bible study mi, pre. Oh, may noon. Pero ay maglo. So, dugla itis mo. Hanapin mo. Study lang mo. Day, ako baon ba? Pagputos sa dito dong kanang naligo ko mangugugoy, dalimot kog andam sa imong baon. Pero tuwa na may sudan sa lamesa, nakaluto naman ko. Pagputos sila dito sa imong baon. Hay, halay, hay. Pre, yes, pre. Pre, to. Si Uwa mo sa ko dum kaya. Ibalhin ko na pwesto, pre, kay si pare Timoy ba? Kitak-tak sa baho. Ha? Pan man? Sa pa ko sa ban. Tog. Wam to, pre. Pero nagsigigduwa siyang cellphone. Ha? Tuwa na sugal lang online na bang scatter. Oh, unsa lang iskater. Oh, Mao na sugat. let's say iskater. Sugal, pre. Tapos sa mga anak, unya kinakadaog lagi siya. Aw, giganahan, higam. Hangtod nga wala kabantay ang misud ang manager's kumpanya. Wa kabantay. Nakitaan nga nagduwa cellphone. Nya, kapila naman din na siya masakpi. Aw, football. Bida. Itawag ng agency. Aw, gitaktak. Wala gyud taon sa balik lang pisto. Wa na lang, pre, kay bawa lang kung nagyapon ng ibalin sa pisto. Ato lagi apon sa magsigduwa. Kay dili man kabantay. Gwarda gud ta. Nya, di mga kabantay, sige kagduwa. Ang yang rason nga nung magduwa siya para di kuno siya makatuog, di magduka. Nya. Okay, na siya sa atong labaw, sa mong labaw nga, mas maayo pag matuog ka, kaya kabantay kag dunay kasikas. Siya di man gud kabantay. Di man ganin mo lingib, sa mo pang tawgon. Kay, nabuang lagi ng iskater. Panahan biya ning bida. Usa man duwa ah. Ngano magka-amaw din na. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, ko sa kumparing kauban ng mas gwardiya kaya football in town. Ang usa ka ning kalaki ron. Kita ba kasi ang trabaho? Kanya, pagaboto ko sa bahay. Day! Bisiya, bida. Lungag na ka? Mana. Oh, bida. Magsukal yung mukhaon ko. Kaya gutom kayo, matug ko. Hindi ko man ko kaon. Puyan ko deh. Hoy! Dong. Suka dito kay gutom kayo. Mukhaon ko sa di pa ko matug. Magilis ako ha. Magsukay ha. Oh, may aning katog eh. Dukaan ako eh. Pero ginahanap mukhaon ko daan sa di pa ko matug. Pero hindi man ako kaon barog-barog sa ko kay lisod na kaon tayo ng tuog dito. Kaon sa ko. Nya, mamawi ko tuog, hindi ko man ako kaon. Oh, uy. Hawan na ako sa misa. Abin ko sukar sa Patrick. Kribayan ay. Inang sukari ko daan. Treg! Di Patrick! Oh, sabi bayan na? Pero unaar mo kong taon kaniha taon. Kadiyot. Kadiyot sa isaksama. Ang katawag ng sukat taon, gutom na kay ko. Lagi kadiyot. Gutom na kay ko, Treng, ha? Yung katulog ko na kay ko, Treng. lagi kadiyot sa good. Di mo na siya kahuwat, Ganinar mo yung suko ni Buno. lagi huwat sa bakadiyot na lang kay hapit na. Oh, Krisi, oy. Huwat sa good. Anak, awa, agi, Napili, ano, Ang tawag pa kang panuhay na unsa, ba't kaon ka, oy? sa muka sa di mo, Niabot taon tag 5 mil. Napili na lang noong tanan. Hey! Sa muka di mo, Patrick! Nakalitan ko sa dungog nga nakasulti akong asawa ginato mo tawag og demonyo ambot lang labo sa una di gyud to siya maging anak taon ako nabatayan nga ingon niya anak taon siya sukad nga gipalitan ako sa cellphone unya Ya, kausa na lang. Yes. Yes, scatter. dai ito shampoo dito rebe kay hurot shampoo dito pa dai Ayay, lanisakan na. Niabot tag 800. dai Lagi! palikod ni sinal dai ha O, dong, kadiyot. Bahala na. Ihurot ko ni postang 800 para basta ka dahil ni. Okay. Scatter lang. Scatter. dai shampoo dai Scatter? Kapay scatter shampoo Scatter naman. Shampoo. shampoo ba asa na Ha? Nanadong, magpalit ako. Giaha ko subo mo ko. Hala, lang akong 800 ni abot naglibo. Yes! Ihurot ko rin ko sa kalibo. Be. Syaro di ta kada og dako ani. Be last na lang ni. Sa kalibo. Yes. Kausap pa. Ay,
Yes. 3K na. Naabot ang 3K. Ako ba kaning withdraw coins ha? Ay, kausa na lang, kausa pa. Yes. Hapit na, gamay na lang. Alam mo, 5K na, gamay na lang. Last, kausa, last. Bungot ito napildi pag yun animal. Hinampak sa hangin nga ito, mga hinampak. Tisay ko tayo mo! Dong, akadiyot na, magpalit ako shampoo kadiyot. Ayaw na! Naka-shampoo na di ay ka? Mana! Uy, hala, usa mo shampoo ang imong gigamit? Daw ni! Ha? Nga! Mo naman ha? Huwag tari ko buong tanawa! Ay, murag kalambre! Ya, mura lagi orange ang color. Daw ni lagi na! Daw ni! Aw, nindot na day kaayo, dong. Usay dindot ha! Usay ka dindot na! Nindot tay patimbang. Usay! Ay, may kay dako nagdawat ang bronze dong. Nindot tay patimbang dong. Dilo ha! Lagot ko sa kong asawa eh. Murag, wa ko kasabot. Wa na gyud mayong buhat. Sige na lang computer ng cellphone. Mao nga nagisultin lang gyud ko niya. Pero hay na ni Trimbe. Unsa man dong? Ikaw ba? Sukal palitan kay usab taon ka oy. Unsa may nausab? Di ko pa kog samot nga magdana kog cellphone. Angayan ayo. Ay lang diya Tre. Ano yan sa mata? Ha? Usab na ka. Di ka na hapit mo lihok sige buhaton diri sa bahay. Unya sugoon ka na ko dugay kay kag mulihok. Nagkagahiog di gahi na gyud ka. Ha? Gahi pa ka sa lubing ungol. Gahi pa sa lubi. Gahi ba sa lubi? Ay buhat ako sa ba? Ha? Puno gali ko sa imong kabuang na tigali magbahay ka. Ngano di ay doon sa may buhaton nimo? Ipuluspos na akong cellphone! Ipuluspos? O, tiba nila! Recorded by X Thunder Gaming. Ang ako kanako ang imong naong ang akong ipuspos. Bida, ipospos akong cellphone imong naong. Maura di gihapon no batia ka kidot ka. Ay, di na sa tingali masukos iyas na ko. Kaya nakaluto naman kong sudan. Ang iyang paborito, inununan. Unya, nagtakang napud ko. Nagtakang napud ko. Kaya nakalungag na ko. So, pwede na ko magduwag scatter. Ha? Ay, man naman ko. Magduwa ko, be. Ay, wa naman di ay kuilo. Dinahak. Saon ko man ni. Ay, gusto ko si Dong Iyas. Naa siya load wallet, magpa-load ko. Pero mangayo ko niya, di ra ba na siya muhatag na ako? Ay, natulog bitaw siya. Kuha na ko yung cellphone, bi. Akong loadan lang akong cellphone. Pinaagis yung cellphone nga na i-load wallet. Kuha na ko yung cellphone. May kinatulog pa siyas. Ay, sauran. Marayos na ang baig. So, kanon siguro ng dukot. Bitay na, guys, patring biyaan tingali ang lungag taon. Karoon ka lang, skatin sa tukod ang dako. Guwakso na ko, eh. Kiahak. Saan ba ni pag-load? Uy, nalimot man ko. Lain man ko ning cellphone ni Iyas ko. Di parehas ako, Saan ba to ni, ha? Suwayan ako, bikan ni. Yes, di open, Di open. Anya? Hoy! Dong? Sabi ko ni cellphone ka niya. Imo lagi pasagdan mo lungag. O sudaan pag imong giloto. Dong Iyas. Dong iyas ka karon. Nay, porti mo kutas karon. Naduk. Kung ang isdang inirunan, mura na sinugba. Hala, sorry, Dong. O kanda tuhuran ng kabuang nimo anay imong cellphone. Ay, ayaw, Dong! Ayaw, kini pa! cellphone nga nakabuang nimo. Busa, mao ni may tabo sa imong cellphone. Ipolos-pos pa. Sana, sibot to imong cellphone ka. Tay. Ha? Sana, usay patay. Ang cellphone? Usay patay? Ang cellphone. Mao na nga niya. Sabi gusto mo, ikaya kong ipolos-pos? Maglisod mga ni kag-alsa sa kapugat sa kanang galon na tubig. Usa kang galong tubig. Gaan na. Gaan? Sugod karon, di na kong palit yung cellphone, ha? Ibes magpataod ang tatag wifi para di mo din sa tuwa. Di na lang. Ako lang itong ipa-cancel. Usaon man taon ng wifi gawa na kay cellphone. Kaya kay cellphone. Ang akong cellphone, ang bilami. Ang akong cellphone, ay mato. Di rin mato, ay mato. Naarao na sa sahog nakatag. Usa? Ano? Di ba nilin mo cellphone? Diara man akong cellphone. Mao man ni ang imo man na. Imo magikalit og kuha diri na ako kay imong ipuspos. Inumukang dako. Ito armalistas mga utangan dito. Inahakang dako. Patrick!
Ako sa di ay taong cellphone ang ako napuspos taon. Tuo ko nga sa akong asawa. Ikuha din niya akong cellphone. Kay di ay, luda niya ang iyang cellphone. So, nataon ako ni akong asawa taon. Bam, palihog biyon. Sa may buhaton ako niya, Ate Pres. Ha, nabuang masad mo ng mga scatter taon. Pwede ra ba ng ipadakop o kanang magduwag scatter? Usa ka no? Ha? Pwede ba kanin ako ipadakop? Palihog, bagi ko ninyo, be. Mangutan natin attorney, pwede ba ng attorney Rufil Banyo kung pwede ba nato ipadakop ng magduwag scatter? Usa man kamoy pasultiyon. Iyas. Okay, ang sender na ito karong adlaw, Gulyat. Si Iyas, Ate Pres. Kisa? Si Iyas. Iyas. Oh, Iyas. Oh, kini si Iyas, Ate Pres. Ang iyang asawa nabuang ng sugal ng scatter. Oh. Oh, primero wa pay cellphone, buutan kuno kayo tarong makayo pero sa diha na ka cellphone na gitagadya Na- ba si Iyas. Diha na. Magkabuang ka din scatter na. Sa Scatter. scatter. Duaan. ML o kanang Roblox ba? Tapak, Kanang kanang scatter. scatter. Ako kita anang scatter. Sa may Ate Pres. pagduwa, Unsa na siya nga duwa, wa ko kakuan. Di ba doon Di ako ko doon duwa ay makadaog ana? Na ako no, dagko kuno kag madaog anak. Basta. Kung ma-timing nga nimo nga scatter kuno ka. Mao kuno si basin og kanang ang nagkuha na to katong niingon nga let's see the scatter. No. It's the scatter. Mao siguro nato. Wa ko kay libutan ni Ate Pres pero sugal gyud ni siya. Sugal. Nagkago na kadungog ay nakadaog ko. Mao na siya pugo sa cellphone Ate Pres. Oh, ba? daghan kay mga duwa cellphone. Ayun nga. Pwede ko Ang ubar ba tibaw- mga vlogger Ate Pres, abi musika ta sila ilang endorse mga sugal nga Oo ba? which is dili maayo sa mga tao. Okay, bati man paminahon nga kanang endorse ka og sugal. Mao bitaw na ako mga fans nga sa kanang mga bata. Ako gyud ingnon ang kanang author ana nga ayaw mo pag-endorse og sugal. Pero tempa alain man nato. Kalapad gud anay kuan ni centipede anang imong liog. Kani Tipal oo. ako ani kanang give pinaliting lisa to press. Kaya bang kuan ba kanang sana Shopee. Hari kong to ay. Shopee. Kabari. Ikaw dako kayo. Dako Ay, kayo. Dako kayo. Kaya kani Dako sugal. na kayo kuan no tipal o. Scatter ito tubo niya to press. Ang scatter mo ni bati gud siguro kayo kay mahurot gyud imong kwarta to press bisag unsa ni mo. Mao ba? Oh. Wata ki mapilam sa pustana. Wala lagi ko yung idea ning unsa ni scatter ati pres. Wala lagi ko yung idea unsa on Mao ba? Mao lagi ako daghang ko kadungog ana nga. Tana niya ko ani ang mga kuan. Tana niya ko do. Oh, basin dugri kay siya may gaso ni. Basin kay baos dugri ana unsa dag scatter. Scatter. O ni ingor sa dug scatter na dungog na nako aw dugri. Na dungog sa nako uban ko kay Daghang baos. kita ko madunggan ana. Oh, bam unsa 18,000 na daog sa scatter. Ha? Ako yawa gud ana bam. Dago kailan uy do sa gay 20 ana. Di ba? Oo. Nagsugod siya duwa sa scatter, alas 9 sa gabi, ni undang alas 3 ka daon. 18,000 ang daog. Unsa man na kanang para ng slot machine or di tingali Dagan na lang pinduto na ng cellphone tingali. Oy, mumita ng uban nga, masakit na lang, kay white og sig pindot ni, ha? Wala. 18,000 ang daog gulat. After 1 week, nang hulam og bayad sa loan. Ha? Nga no, nahurot ang yung daog. Ano? Nahurot na yung yapon. Mauna. Natin, pero kanong kwarta sa hangin, dali ra. Dali. Hmm. Tinood ay. Katiyon, maputol ito istorya Wala gulat. na kadang kwarta nga drinumahan na to ti pres dali. Dali. Maputol ito istorya gulat. Ni pag-recording nga to ani March 3. Gulyat. Ba? Maputol ito na pag-recording ito ni March 3. Ako i-congratulate akong pagmangkon sa buhol nga nanganak. Ay bam, ato sa din pala pasalamatan si Mayor Diaz Sinatilan, Mayor Roy 5 ug si Sir Vice Mayor Din 5 ug ni Ma'am Donna ug ni Sir John. Oo, Bam, kaya ilang mga staff dito. Oo, nangungulat pa dito sa admin. Okay, thank you. Thank you kayo. Salamat sa inyo pag-abi-abi diya sa Natilan, no? Alam na ni Sir Walter Cinco Itaw, ingon mo sab ni ako mga paryente dito ng Remark Ferrarin and Philemon Kadungog. Kung mabirungan pamilya nga ng lugsong nagtanaw gyud atong kalingawan diya gulyat. Okay. Ang iyang problema karon matungod ang scatter gulyat. Sa unang panahon pa, naana ni daan paminawa Marcos 15:24. Unya, gilansang nila siya sa cross o gibahin-bahin ang iyang sapot o nagripa sila. Kon, unsang bahin na sa sabot ni Jesus ang ilang maangkon. Ug mingon kag nagripa gulyat, sugal gyapon na, di ba?
Oh, tinuod. So na ni sa panahon pa ni Jesus, no? Kaning yun ani nga sugal. Apa nining bag-o na tong panahon karon atong sinder si kinsay nga ani? Ang si Iyas kasi ato sinder ni Goliath kanang ang laki Iyas may nga tigoro kaning ato ang sinder. Dili maayo nga ehemplo ang imong asawa nga tingod ana dili na lang noon makabaton og pagtagad sa inyong mga gibuhaton sa panimay. Kay kadtugan ni pong kauban niya trabaho nga gibalhin o isip gwardiya to iyang kumpare. Kay mauna niagi ang amo niagi ang manager dili ka matikod kay sige glutok dito sa my cellphone. Ang imo sang asawa dili matiman bang matrabaho sa kanang gingon kay sige scatter. Magalagi. Oh. Nindot man siguro na kay makadaog man kahaapan ang atong mga obligasyon. Tinuod. Ang maitingali magduwa ng scatter gulat kanon man na mga trabaho. Oh, abisan ba? Oy, dili gid maayo ba? Oy, magsugal-sugal ka, lisod pa kay panahon ron. Unya imor yung iduwa ng scatter wata kay bawon unsa na. Mudaog man ka. Computerized na ba na? Padagon kay pero mahurot ra ba sa pam sumagod? Ikaw be. Ikaw katuig mong giingon 18,000 daog. Pero pag human, pila kadlaw nang kwarta be. Mao lagi niya. Ug ako, ibang katumangan ng gwardiya, gibali ng pwesto kay ingon to sang gwardiya kay iyang kauban magsikik duwag scatter para dili magduka og di magkatog. Lahi man ko gulat magsikik og luto kani ako cellphone mataga man kani kay magduka man ko makatog dayon. Oh. Oo, nya unsay pangalan na para na ko babdili gid siguro maayo no. Para Kada ra ba magbuhi naman? Kada ra ba magduwa ng squat? Badlungan ganin mong asawa dong ha? Kay kada ra ba magduwa ng squatter no? Squatter naman kanang scatter. Uban perting sa baa kung nagdugo o gawas og maglagyo. Sigpindot, inigtataw ningo. Patay. Pildi ko na. Ano? Uy, ako nas tapad. Lae mga kuha gulyat. Nga naman? Sikopindot. Ay, nabuhi. Salamat mo lang dito naman noon. Kung ako ang paso. RMN